Okay, mayong hapon mga kaigsunan ko diya sa Ginoo. Shout out to Luzon, Visayas and Mindanao. Check your time exactly 2:05 alas 2:05 sa takna sa kapunon. Shout out sa tanan natong mga kaigsunan. Nandito naman ang inyong ubos ng alagad, si Pastor Armando Montero ay nagbabalik. O nini nga takna, itong ipadayon ang atong nabiyaan nga subject mao ang Outer Darkness, naapata sa part 86 sa ato ang main theme, The Gospel of the Kingdom. Igalaigsoon tungod sa mao nga mga priorities o karon ako na ka-resume sa ato ang dakong buluhaton alang sa pagpalapnag sa maayong balita. Panining takna ato kining ipadayon ang mabiyaan nato nga subject nga mao ang Outer Darkness, na kung atong naisgutan tong nangagi, ang outer darkness usa kini ka silot, ang outer darkness usa kini ka lugar nga layo sa tinuod, usa kini ka state of being nga diin dili makasulod sa divine kingdom nga giandam sa ato ang Ginoo. Ang outer darkness usa pud ni ka warning alang sa mga luwas nga diin tinuod nga nasakop sa tinuod nga iglesia sa ato ang Ginoo. O ang outer darkness ato sab nga mapansin panahon sa kasal nga diin ang napulo ka mga babaeng birhin nga nagrepresent sa kinikitawag nga iglesia sa atong Ginoo nga kandidato na mahimo nga mapakaslan, apan ang lima diha na nahimo nga na disqualified tungod sa pagkadili matinumanon, kanang gitawag unfaithful bride. So ang makaapil lang sa maong kasal mao katong naka preparar o wala nagdinanghag sa ilahang pagpangalagad diha kang Kristo Jesus, mo na atong masabtan sa outer darkness. O ako nang gibutyag ang mga bersikulo nga diin daghang mga referensya nga nag-back up og si Jesus Christ mismo ang nagwali gayod sa maong outer darkness. O uban matud pa sa uban nga mga nag-comment nga kung magwali day ka outer darkness, new lighter daw ka, heretic daw ka. Si Kristo di ay heretic pod kay si Kristo may nagwali niini. So mao na ang ilahang mga komento sa oras nga atong tukion kining laglom nga mga pagtulunan nga gibilin sa ato ang Ginoo. Ang outer darkness gala igsoon usa kini ka kahimtang usab nga diin dili siya makasulod sa syudad, no? Og wa man siya nakapasar sa divine body, muna nga naara siya sa gawa sa syudad. Ug daghan kayo sa balaang kasulatan nga nagpamatuod nga diin ang hari lang nila mo ay makasulod sa syudad, samantala kadtong nga wala nakasulod tungod sa ilang pagka dili matinumanon na alang sa gawas. O atong makita dinha nga adunay namugos sa pagsulod o gigapos siya o gilabay sa kagitngitan sa gawas. Ang maong mga Hudiyo nga din na disqualified usab ato usab nga nasabtan nina sa pasahi sa Biblia nga diin gihinginlan sila, giabog sila, no? So busa mga kaigsunan nini nga kapunon atong mapamalandungan ang kining gitawag nga outer darkness nga usa kini ka warning sa Ginoo para nato aron nga dili kita nga dinanghag sa atong pagpangalagad sa atong Ginoo. So ang outer darkness sigala igsoon usa kini ka kahimtang although dili man ka mailabay sa linaw nga kalayo, apan makasinati usab ka og kalayo gihapon, usa ka kalayo nga sa kapungot sa atong Ginoo. Yung mabasa dinha sa 1 Thessalonians chapter 2 nga diin silot kini nga matagamtam nga nagkalayo tungod sa iyang pagka dili matinumanon. Ang outer darkness sigala igsoon ang atong natuki kuan man kining gitawag nga state of being, mao na ang kahimtang unya sa mga luwas nga dili matinumanon nga wala makasulod, na lost ang ilahang mga privilege sa kingharian. Manang gitawag nga everything was lost except the salvation from hell, ang gid ang nabilin hikan na igsoon. Ang ginitawag nga pribilehiyo nga mahimong bride
tanggal kana ang pribilehiyo nga makakaon sa bunga sa kahoy sa kinabuhi. Siya dili makakaon ang pribilehiyo nga makanang gitawag nga maapil siya sa kasal. Dili siya makaapil sa kasal. Ang pribilehiyo nga diin mahatagan siya og divine body, so wala siya divine body. Ang pribilehiyo nga diin ma-enjoy niya ang kapahulayan didto sa gingharian ug maghari siya kauban ni Kristo, o usa ka mga pribilehiyo nga nawagtang sa usa ka luwas nga diin na disqualified sa maong ang gitawag requirement sa ato ang Ginoo. Ang atong Dios naghatag siya og rating from 30, 60 up to 100. First, second, third lang ang gihatag sa Dios nga maong nga rating. Busa higalaygon siguro nato nga ang atong pagpangalagad sa ngadto sa Ginoo, ang atong reaction, ang atong response kang Jesus Christ nga dili kini taphaw, dili kini kanang gitawag nga walay kasiguruhan, tungod kay ang balang kasulatan nagingon sa unang Pedro kapitulo 1 nga make your calling and election sure. Galaygon wala naman ko tama nga sakto nga oras kini inyong ubos nga lagad manamilit kana kaninyo. Kini nga kahaponon o sali pa nako di pa ko malimot. Happy anniversary of your birthday, Sister Alice. Sa ihang anniversary sa iyang natawhan karon, o taod-taod mga adto kami ron niya, o sana mabusog niyo kami. Mga kaigsunan na nasa online o kini nga maong vlog higalaygon mubo ra kini apan nato ning padayon sa una sa sunod nga higayon. Daghang salamat o God bless you. Bye bye.